Gihiring na sa korte sa Mandaue City ang petition for exclusion o pagtangtang sa 600 ka mga botante sa listahan alang sa eleksyon 2025. Kampo sa petitioner, dunay bahad sa mga dili residente nga mubutang sa eleksyon. Ang report ni Nico Sereno. Sa Metropolitan Trial Court in Cities, gihiring ang gisangat nga petition for exclusion. Gipasaka aron mapa-exclude ang gatusan ka mga botante nga mibalhin sa pagparehistro sa Mandaue bisan giingong dili residente. Gipangayuan og katin-awa ng COMELEC unsa ang registration process. Ang korte unsay proseso sa pagrehistro, unsay requirements to register the kaning potential nga botante sa Mandaue. So we inform them unsay process. Sa moabot 600 ka mga botante nga ipa-exclude, unumra ang mitunga sa hearing. Wa pa masayri ang rason sa mga wala makatunga. Ang mibarog nga abogado karon sa petitioner nakapangutana sa requirement sa voter registration nga magpresentar og ID. Buot niyang pahimugatan ang residency requirement kung asa gyud mobotar. He or she must establish residency in the place where he or she intends to vote. Residency should be construed as domicile. So on domicile, there must be permanency. Matod ni Entice, sulod sa pipila ka buwan nga registration period sa Mandaue, dunay kapin sa 5,000 nga nagpabalhin sa pagparehistro. Kini ang buot nilang ipasusi dalang pahimangno sa mga botante. We will go after the challenge voters. I mean, not just this exclusion case, usara ng exclusion. Mubutar ka sa lugar na wa ka nagpuyo, wa ka magpuyo, that is an election offense. Nico Sereno, Balitang Bisdak.